Hi guys! Good morning! Nandito po ako ngayon. Kakagising ko lang po. Nagising po ako tungod sa Lazada nganing tuk-tuk diri sa kuan ba? Sa usingan an hinayupak ni. Tuk-tuk din na sa kuan pintuan. Pagani pagkatug na ko. Giga. Na. Nya ang mapay kanang lagot ta ng kuan ba kanang ganing mga tuyo no nya kanang mata pata may mga anhe pagtug nimo samad to diyan kita pod tindog siyempre kunuhay kay kinahanglan ba agoy Ginoo guys. Lazada guys gituktok ko sa ako ang pintuan kay mag-unboxing tayo. So, pasensya na kayo guys ha, kay kung napansin nyo guys, yung short ko sa video ko kagabi, short ko pa rin ngayon. Kasi maaga pa kagising ko lang. Tapos, tulog ko kagabi ng oras na. Grabe mauna na siya guys, karon guys. Ano kung order sa Lazada guys, kanang microphone ni morduaan. Sabi ang dumaya. So guys, kung bago pa kayo sa channel na ko guys, subscribe nyo naman guys. Kunya, like ba? Anya, kanang pindutan ng gamay din na ang kuan. Kanang pula nga, kanang suwat nga nagaingon og subscribes. Kay, para sinabtan na itang tanan. Daghan na taani wag nanimpalad sa YouTube. Daghan na kayo ta. Pero, awar ko na ang order guys. Karaoke man daw ni guys. Video okay. Ang sama ni wireless. Testingan natin. No, kay YouTube man daw ni siya. YouTube. Pang YouTube. Guys. Nindot kay guys. Murag na ka sa diskuhan. Awa guys. Murag malipay. Magiging ako ang espirituan ni Ron. Kanang hilig yung kanta guys. No? Hilig yung kanta. Pero ang kanta dili hilig na ako. Sakit kayo sa kasing guys, no? Mahilig ta mo kanta. Ang kanta, ay hilig na to. Na, paita. It kayo. Pero testingan nato, di kung unsa gini siya ka anindot. Ato ang kung ano, ato ang itry ba. Ambot ugahan ni. Hello. Hello. Ay, sugaw kanta. Kanta, nataan ni Ron. Panawagan din na sa mga hindi pa nag-subscribe sa akin. I-subscribe nyo na yung channel ko. Para makasahod na sa YouTube. Daghan pa kayo nagkuha ng subscribers. So, i-try na ito ni kanina. Muro ito nasa diskuhan, no? Nindot kayo ba? Karang, kanta tayo bisaya na. Ito sa atong lakaw, ako misusi, ako miduaw. Wapag-ijutan na daot, bisan sa dukay ng mga adlaw. Abi ko nagpa na, uniyan na tunasog na wala na. Nagpabilin sa gihapon nga buhing saksi sa gugmata. Dito na tao ang atong gugma nga gibalaan natong duha. Ang lagkaw ay handumanan sa gugmang gipanumpata. Uy guys, okay kayo guys. Ako kining i-recommend ninyo guys. Pwede yung pagkaninduta guys. Lipay kayo akong kalagkar o adlawa. Ay, grabe good guys. O ginigil ako hinigugma karon guys. Nindot kayo. So, bago mo mulakaw no? Bago mo muadto sa laing channel, ha? Gigil ako sa inyo eh. Joke lang. Bago mo muadto sa laing channels, like, subscribes, and click the bell button para updated ka sa lahat ng mga kalukuhan natin mga kainday, mga kadudong. So, karong adlaw, patulog sa ugamay, kaya mura nagitukhang ang akong mata, mura na ako nag-addict pa. Total,
may tulog o wala, wala man jud adik akong dagway, pero dili ko adik guys ha. Pero ang ako adyo pa ng pag-uusap ninyo ba, usap yun mo adto sa lain ba nga channel ba, i-like tas i-subscribe ninyo akong channel no, para magkasinagtan ay tagtanan. So, mauna na karon. Daghan kayong salamat sa inyong pagpagtanaw ani nga video ug sa mga pag-subscribe pa. Daghan kayong salamat, maraming salamat sa inyong lahat. Huwag niyo pong kakalimutan ang mag-like and subscribe para masaya tayong lahat sa business na ito. Panawagan sa hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe na kayo para marinig ni YouTube. Kailangan natin ng pera, kailangan natin sumahod, kailangan natin pangbiling bigas. Ang mahal ng bigas ngayon, pero ang palay napakamura. Ang mahal ng mantika, pero ang niyog napakamura. Ay, Diyos ko, ano na nagagawin natin sa mga magsasaka na Ginoo ko? Diyos ko, dagan ko kikot, kaspa, buang. So guys, maraming salamat no once again. Please like, subscribe, and click the bell button para updated ka sa lahat ng mga kalokohan natin, mga kainday, mga kadulong. Maraming salamat. Until later for my next video. See you guys. Bye-bye.